Okay, di ana po ko diri sa bukid. Maayong hapon sa inyong tanan. Ang akong buhaton karon magharbista sa atong saging. Kanang senyorita ato nang harbiso na. Og naputay karnaba dito sa ubos, ato nang harbiso na pod kay maunhan ta sa mga kawatan. Munang na ako diri kay magharbista. Uban ni ko ninyo sa atong pagharbis karon sa atong mga saging. Okay, magsugod na ta. O guys, diara nga saging natong tubon. Mo ni ang saging na senyorita. Pwede na dito nato putlo ni kay bubura man. Okay. Nara mga ka-Israel ang atong senyorita. Ato nang harbison kay bisan tag maunhan ta sa mga kawatan. Okay, diyan na. Naharbis na nato ang atong senyorita. Ato sa ni putlon. Mga sunod adlaw, daghan mga similya diri ato nang itanom. Unya na nato putlon ning punuan gyud kung makuha na nato ning mga similya. Kay aron dili sila madaot. Ato nang isabuwag itanom. Sunod mga adlaw magtanom na putag mga saging. Inyo kong tanawan, pero ato na punta dito sa ubos kay manguha na punta og karnaba na saging. Taog na ta diri Nindot ang atong palibot diri sa ubos Ang mga basakan na mga tanom na humay. Oh. Kana diha direct na pagtanom. Ikanindot man lang sa humay. O diyan na punta diri sa atong saging mga ka-Israel. Kanina saging mo na ang atong gitambalan kung niaging mga buwan. Testingan nato kung ang iya bang bugtok nawala ba. O, putlo na nato. Tanaw nato kung wa gayud ni siya sakit na. Ibaw-an na nato kung nalian ba. Ang atong saging atong tan-awon kung dili na bagay siya bugtok. Atong susihon. O mga ka-Israel na di na siya bugtok. Pero napay gamay. Pero atong susihon din niya sa iyang bunga kung na sakit ba gayud siya. Di pa gayud ni siya ingon na punto kaayo. Okay? Wala na. Di pa ingon na guwang. Ako na lang siyang kuha kay maunhan ta sa mga kawatan di ba? Okay kaayo. Nawala na ang sakit sa atong saging. Tunay sipi-sipion. Punto gayud ni siya lupakon. Nawa mga ka-Israel, wala na sakit sa saging nato.
Kari diri medyo na siguro bugtok. Kay mura mag na siya bugtok sa kuan. Pero wala na siya makasakit mga ka-Israel. Okay. Successful ang atong pag tambal sa atong saging. Kinahanglan kayo putlo nato ang punuan. O guys, diarag lata guys atong gitambalan ng atong naisakip na saging bugto ko ni siya. Pagtuba nato ato nang gibutag asin dayon diri araan na lang dili ni punon ibutang dayon diha sa tinub-an para ni ani gitub-an nimo buhuan na nimo diha siya human magkuan ka sa lata ibutang dayon nimo diha ang lata na ay asin tambal gyud na sa bugtok. Munang atong saging ron successful wa nay bugtok. Okay, ari una ta sa ubos. Diri ako sa pispan. Tabok ko guys. Diya diri si Nining guys. Nining kadabos. Mga tagaan siya saging na senyorita. Muna ilang pispan guys. Muna pispan number 1. Pispan number 3. Pero na siya gihimo karong pispan number 4. Atong sulihon, atong tan-awon, atong susihon. Hello Neng, mayong hapon. Nakahimo naman day pug kag pispan bag-o. Pati lang kugihan na kayo ni Buyag mga Israel sinining. Darag imong kuan, senyorita. Okay, salamat. Pero itong ipatanaw sa niya, ato sang tanaw ng iyang hinimo karong adlaw. Karon lang adlaw na guys hinimo niya nga pispan. Pilay size ani atining? Ay, gamay ra. Mayra ni siya. 5 by 6 siguro ni. Oo. Gamay ra siya. Kay katong aging vlog nato di ba natanawan nato na daghanay kayo si Milya. Siyang pispan karin pispan number 3. Karon naghimo siya dali-dali. Saro ni kadlaw guys. Imagine mo na guys, saro kaadlaw. Murag ako guys, murag wa pa ko kahimo ani guys. Pispan da man po durian diri adi ay. Ang turok di ah. Kuana. Tanom yek. Imo na ni tinanom ra ni. Dugtong na. Kusa ano ka ta? Kuana. Sandira. Taguot na kuan diri. Na guys, ang ilang durian guys. Kung mamunga na pohon daghang kayo makakaon gihapon na guys. Imo nang gibutag si Milya gotro? Aw, wa pa? Pa. Ano imo man nang gibuslutan diha? Kay kuan sayang ang tubig. May lamig ang tubig, way kuan ba? Way. Ay kana maghimo kang pispan, di nang patubigan. May lamig. Dugupon og palaka. Manang dal manghihinagan ko. Inawas si Mabaw, butang diha ah. Ah. Hala no, ninduta kayo pispan guys. Pero wala pa kay plano na mag-harvest imong kuan. Pa, kay 3 months pa man. 3 months. Pila man din ka buwan din ning tilapia na pwede na harveston? 5 or 6. Ah, Medyo pilos ng isa.
Mayon ta guys, so maswertihan nato guys, so maghuli sila guys ng kuan, magmuha sila tilapia, mayon taga tong matsimpuhan na naata guys, aron maka-video ta. O guys, unya guys, magbaho guys, atong ipakita ang mga tilapia guys. Guys, ingubot si Jose guys. O guys, sasiraduhan na guys. Pundo ng tubig diri guys, musuod na dayon tubig diri sa hose. Padong dito sa pispan. Nya guys, ato nang tan-awon og suod na ang tubig. So guys, musuod guys ang tubig guys, oh. Suod na. Ano guys, hapit na kayo ang tubig guys, musuod guys. Na, abot na sa tubo guys, ang tubig guys. Ara, maalihan na guys. Tanawan natin dito kung naka-awas ba? O, di na guys, awas na guys. Ara guys, awas na oh. Awas na. Yung tubig, successful. Yan na ang pispan number 4. Awas na kayo guys. Pagkahuman guys, magpasaw na sila sa tilapia. Magpakaon na sila guys. Okay guys, para si guys. Para siya oh, nagkuhag bahog. Okay guys, rin na ta diri ah. No, dah ang pispan oh. Ito na atoon. Okay guys, katong na yung mga dagko na guys na mga tilapia. Medyo lubog-lubog karon kay si mag-ulan diri ah. Gani na buntag ulan mo nang lubog gayud ang, pero kita man nato guys na ngisa sila oh. Tanawa guys, kisaw guys. Oh. Tanawa oh. Sa una, wag kay makitang kisaw ana. Pero karon guys, daghan ay mo kisaw. Oh. Dagko na gyud diri guys. Makalingaw na. Oh. Tanawa guys, oh, dagko na sila guys. Mapila na ni kabuwan to odse? 4 na kabuwan. 5 to 6 kabuwan guys, pwede na harbison ang tilapia. Oh. Kanindot kayo guys, tanaw ng mga tilapia guys. Mo ni ang pispan number 2 nila. Na po sila ay bagong gihimo. Nindot ning naday ngani guys na mga tilapia guys, kay kung nakay similya na nabutang diri pag sige na sila panganak. O di na ka maproblema kung di na ka makuan og daghan pang similya, kay ang kanang mga dagko na diha manganak na pud na sila, mamuga na pud na sila og bag-ong sidling na tilapia, o di ba? Nindot unta og tin-aw guys, kay makita gyud nato ang ilang pag langoy-langoy diha sa tubig. Ramon mo medya ka nang kuan kayo, dako na niya. Medya no. Oh, basta unom kabuwan. Unong kabuwan. O ato ta sa pikas sa pispan number 1 nila guys. Uni guys ang pispan number 3. Kanay sidling diri guys, di lang makita nato kay lubog. Katubi itong pagpakuan sa ninyo, itong paghong gipatanaw sa inyo, bigana ito guys. Pero di gyapon makita nato kay lubog. O yung ani, basta gamay lang siya guys. Murag way kaayo yung mga on. Pero ang daghan nagsimilya diri mga 300 doon siguro gud to. Di lang makita guys. Mo na ang pispan number 3. Kita sa pispan number 1. Mo na pinakauna nilang nahimo guys na pispan guys. Dagko na po diri Oh, daghan na po yung magkisa-kisa oh.
Sila man dili na to makita guys, ilubog man guys. Sa una, wa gayoy makita na to na mo kisaw diha guys. Pero karon guys, ang daghan na mo kisaw buyag. Basta dagko na guys, kita na gyud na mo kisaw guys. Mapila po ka gramo sa isa kadlaw nimo na ipasaw nimo ani pa. Depende. Depende Depende ra, sa pata. depende ra sa kwan. Okay ra day pug kwan no. Oo. Bunggahon ka doon eh. 2 kilo kuwang. Kuwang pa no, ug kwan kayo kay daghan man day na yung kisaw na. 2 kilo ka doon sa kadlaw. Guys, iba na sila kaon guys. Okay guys, nahumanda gayud ta ang atong gibuhat karong adlaw, nakaharvest na ta sa atong saging, nakatan-aw pa ta sa paghimo sa pispan nila, pispan number 4 og nakatan-aw na pud ta sa ilang mga tilapia na gipakaon. Di ba? Kagana kayo kung naata dire sa probinsya kay ang atong gitrabaho nindot kayod na ay atong madawat na grasya anunay. O karon mga ka-Israel, kung giganahan mo, ayaw po ninyo kalimti, mag-like mo diha, mag-comment, mag-subscribe. Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa liog. Ako si Israel Sibuala, daghang salamat sa inyong tanan. Mayong adlaw. Bye-bye.